hukum sa Dios nga pagpahinumdum ka na to nga siya Dios o kita tao lamang. Hinumdum itaw nga ikaw gikan sa abog ug sa abog ikaw mo pauli. Nga ikaw mamatay tugod sa pagpakasala sa atong unang ginikanan, gipahamtangan kita nining mga hukom. That all of us are going to die. Ang Ginoo mismo naghimo kanato diya sa iyang imahin o kasamahan. We were made in the image and likeness of God. Ngingigunta kay ta kay imahin kita kasamahan sa Dios. Apan pagpakasala sa atong unang ginikanan, ang Ginoo mismo mo'y nagkuha sa atong pagkangilingig. Iagpakunhod ang atong pagkaimahin. Ni atrasya kay ni sukol man kita ug hantod karon nagpadayon ang atong pagsukol. We may be images and likeness of God. And we know there are always consequences of sin. But we continue to sin and sin again. And that is why there is the season of Lent. Naay panahon sa Kwaresma. Aron lig-onon nato ang atong pagsaling pagtuo sa Dios. Dili kini buhat sa kaluoy ang gisgutan sa ebanghelyo nga atong ibasa karon. Tulumanon sa pagtuo. Ang atong pagtawag sa kabus, tulumanon sa pagtuo. Dili kay mutanaw kas kabus yung naluoy ka, yung nitabang ka. Dili. Tulumanon sa pagtuo. Hinagiban patok sa kaway. Makapalambo sa imong espirituhanon nga pagpuyo. Pag-ampo, aw nasayod na ta nga ang pag-ampo tulumanon sa pagtuo. Muna nga giaghat kita nga mag-ampo. Kanang kinasingkasin ngayon, kanang naagudikan sa kahilanman sa atong pagkakita. Dili pag-ampo nga pakita sa mga tagon sa nakabuutan o sa kita kareliyoso. Takbi ang pultahan kung ikaw mag-ampo ngadto sa imong amahan nga tuwa sa langit, nakakita siya sa iyang gibuhat o gantihan kaniya. Pagbuasa, importante yung kastanan. Nini nga itong kalimutan nga gustong mawalda sa iyang kaugalingon sa mga kahilayan nga gitanyag niini. To understand so much that everything that is proposed to us by God and by the church is for our good. Para sa kayuhan nato ang tanan nga gitanyag sa Dios alang kanato para sa kayuhan nato. Mutabang ta sa kabos. Naghatag ta kalipay kaniya. Naghatag sa siya kalipay ka na to. Because it is good to do what is good. Mag-ampo ta. Masuod ta sa Dios. Kay mao naman yun ang Dios. Unsa naa sa atong kasing-kasing. Unsa naa sa atong hunang-huna. Kay mao na siya. Apan kung ikaw maghimog relasyon nga musulti kaniya sa imong mga pagbati o panginanglan, it is for our good. Because God likes to become close and intimate with us.
Kung ikaw magpuasa ka, nasayod ka. Nga ang pagpuasa o pagpugong sa imong kagalingon para sa imong kaayuhan. Nabitong, muadto kang doktor kay nakikipamati sa imong lawas, ingnon makas doktor, ayaw nagkaon ani ha? Pagpuasa. Ayaw nagkaon ka ng pagkaon na asinon. Ay na pagkaon ka ng pagkaon na tamis. Ay na pagkaon ani. Kay gawa sa imong katul-katul. Ana, ayaw kaon ani. Pagbugong. Pagbugong sa imong kagalingon because it is a way for you to develop a virtuous life. Nisod na kaya ang virtuous panahon na waldas naging gusto sa mga tao. It is not so easy anymore to tell people to try to be holy. Murag atras sa mga tao, saong yan ko na akong pagsantos, no? But that is our goal. That is our goal as Christians. We do not want to live a life that is of the world. Because the world cannot give life. The world cannot give the happiness that only God can give. And that is why we are having the season for us to look into ourselves. It is called soul searching. Ginoo, asa na magudapitan ining akong pagbuyo ning kalibutan na nagsubay pa ba ko sa imong gihanay ng mga pamaagi alang sa kinumuhi ng way katapusan. Let us pray so much for so many people, young people, old people, people who are in love with us and people who are close to us, that they will know what to do with their lives to lumanon sa magtuo nga makanindot sa dagan sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Manok, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.